Nakasinati og pagbaha karon ng Zamboanga City nga epekto sa kusog nga pag-ulan. Miresulta sa pagbaha human ang 3 ka oras nga pag-ulan sa Zamboanga City. Pipila sa mga nabahaan ang Kabalayan kilid sa Riverside ug kadalanan sa syudad sama sa Barangay Putik kung asa aduna pay gipang-anod nga basura. Halos dili na sa maagian sa mga motorista ang mga kadalanan sa Zamboanga City sama sa Pilar Street nga anaa sa Central Business District lakib sab sa National Highway sa Barangay San Jose, Gusu. Giling miresponde na ang Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Office o ZCDRRMO para sa posibleng rescue operations sa mga nabahaan. Matod sa Pag-asa Zamboanga, nakatala og 72.6 milliliters of rainfall karon sa syudad tungod sa sagunson nga pag-ulan nga mas dako ko itandi sa milabay mga pag-ulan karong bulan sa Enero 2023. Ang nangyari po dito ngayon is meron po tayong titog na shear line po na weather system na nakaapekto dito po sa area natin sa Zamboanga City. Kaya malakas po yung ulan. Tomorrow po, naman siya from partly cloudy to cloudy na po yung nating condition.